lipod o magluwas ka na. Nakita ang iyang gugma. Sa mga nagtrabaho, company ID o employment certificate lang ang kinahanglan ipakita sa mga checkpoints aron makalusot mo o makaadto sa inyong mga opisina. Apan dili pwedeng gamiton ang company ID aron mamalit sa pagkonsumo sa balay. Dili na nato lisod-lisod ang katawhan tungod kay simple ra man ang atong tumong. Minusan ang kadaghanon sa mga tao nga mugawas sa ilang panimalan. Sakripisyo lang tagamay. Sunod ta sa mga pulisya ug mando. Daghang salamat. Maayong hapon sa tanan, sa mga kauban nato diri sa Bohol, all of our friends in Bohol, our fellow Bolanons, and all our Bolanons all over the world. Good afternoon to everybody who is watching. Maayo po pasaylo ninyo tungod kay naawahi ko gikan ko sa virtual conference kauban ang Tourism Congress of the Philippines, hosted by Jojo Clemente. And we had the occasion to discuss about tourism in the coming days after COVID-19. Akong gipahibaw sa Tourism Congress sa people na grabe na ang impact ng COVID-19 sa tourism sa Bohol. Pero sa akong tanaw, dakong oportunidad po. Because sa umaabot ng mga adlaw sa akong tanaw, it is the provinces and the communities that can show na resilient sila, na naay mga maayong protocol where we can make the visitors feel safe and we can also make our host tourism operators feel safe. Tungod kay ang feeling safe, it refers to two groups, ang mga mubisita sa Bohol and then number two, ang atong mga tourism operators diri sa Bohol. You have to make both of them feel safe. Ug mahitabo kung maayong atong mga medical protocols. So as I was saying, those communities that can have a very good medical protocols, these are the communities and the economies that can bring in return clients or new clients. Because tourism will still stay, but how we do tourism in the coming days will be very different. It will be under the new norm. I don't have too many things to report because Dr. Yul already made the report for us. But ang usang importante na detalye ra, this morning, nakadawat ko ang text gika ni Yusek da Epimaco Densing sa DALG. Sa akong report ninyong kagabi, siya ang usa sa ato mga official na na-contact nato kabahin sa mga returning OFWs. And he cleared with me this morning na wala makasakay ang tulo ka Bulanong OFWs gikan sa Manila padung sa Cebu. So ang mahitabo returning OFWs gikan sa Cebu ang atong abi-abihon ugma. So tomorrow morning we will be welcoming back home about 55 kabuok ka mga OFWs. Sila ang sigurado nga mapauli gikan sa Cebu karong buntag ugma. This is not correct. So I want to give an assurance that according to our OWA officials Cebu, they will undergo a COVID PCR test. And if they are determined to have a COVID negative sa PCR test, then they will be allowed to come into Bohol. They will also have to be certified nga nakumpleto nila ang 14-day quarantine. Human sa 14-day quarantine certification o negative sila sa COVID through a PCR test, kinahanglan po i-check sila. Kung wa sila yung mga sintomas, then pwede sila mag-board ng vessel padung sa Bohol and then dawaton ni nato sila diri sa Bohol. Pag-abot diri sa Bohol, ato silang i-quarantine balik for 14 days and after that 14 days, they will be given a test during their quarantine period, a second test to determine whether they are COVID-free or not. In that regard, the test for our 65 other returning Bolanons that have been here for 11 days
wapa ni gawas ang ilahang resulta. So at the time na magawas na ang ilahang PCR test, then atong ipahibaw sa tanan, pinaagi sa atong provincial health office virtual presser. Other than that, I spent today going around farm communities. I visited Valencia, I visited Dimiao, and I also visited Lila. Tungod kay nagsugod na ta sa pag-implement sa atong We Survive as One Bohol Clan, ang atong Cash for Work program sa atong mga mag-uuma. We've started that program. Naghahinta og mga 2 million pesos para sa atong mga mag-uuma, where sa matag sa ito lokasyon, gibahinan og tag 40 million pesos ang mga ang total ng 40 million pesos ang atong mga farmers. Ubos ni ining programa mao ang paglimpyo sa mga irrigation canals sa mga sakop sa Irrigators Association, and we are paying them about 400 pesos kada adlaw for 10 days to clean up irrigation canals and irrigation channels. Ang pagpatuman sa Cash for Work program mulungtad sulod sa usa ka gatos ka adlaw. That will be the period for this program. We also have our Bohol Milk Feeding Program, where we hope to feed about 5,130 ka mga bata nga nag-edad o duha ang this is the undernourished children from 17 municipalities: Ubay, Bien Unido, Getafe, Buena Vista, CPG, Danao, San Miguel, Alicia, Gindulman, Baclayon, Panglao, Cortes, Sevilla, Pilar, Carmen, Sagbayan, and Balilihan. Ang mga beneficiaries makadawat og pre-packed fresh milk kada semana sulod sa 60 ka adlaw. So, we have also started the Passing on the Gift Livestock and Poultry Enhancement Project nga nagkantidad sa 6.2 million. And Passing on the Gift is passing on the livestock ang mga anak ba sa hayop. For the livestock, we're passing it on to other farmers to take care of. In the next few days, we will continue announcing other programs na to sa Bohol We Survive as One program. Tungod kay ang importanteng masabtan sa atong mga kaigsuunan, we are taking care of our citizens. Naningkamutan na di makasulod ang kagaw sa Bohol. And then we have another objective na makasulod ang kagaw na ay matakdan din sa Bohol. At least, kinahanglan makontrol na ito ang pagtakod sa kagaw. Number three, we have to build up ang healthcare system nato sa Bohol. But more important than that, of course, kinahanglan tabangan nato ang mga na din sa Bohol, especially sa ang mga nawadaan sa trabaho o mga oportunidad sa panginabuhi. That is why it's very important na balik agrikultura ta tungod kay kadaghanan sa atong mga kaigsuunan karon na sila sa agriculture. Agriculture is the default industry ng Bohol without tourism. So daghan ang nibalik sa agricultural economy nato karon. So when they come back to the agricultural community, these are our programs: ang Cash for Work, ang paghinlo sa atong mga irrigation canals. Number two, sa pagtanom, giandam na nato ang atong mga liso, ang atong mga binhi sa irrigated lands, ang atong hybrid rice program. We also set aside not only seeds para sa atong hybrid rice program, pero sa atong regular, sa atong certified seed program, nag-andam punta ng mga seeds para sa atong mga mag-uuma. So right now, nang hinaut ko na ang mga mag-uuma, magamit nila ang giandam ng Department of Agriculture na 5,000 pesos sa mga rehistradong mga mag-uuma, na ay 53,000 farmers na registered sa atong registry karon na matagahan ng 5,000 pesos gikan sa Department of Agriculture. Dili na ni local program, programa ng national ni. But ang 5,000, pwede naman nila idungan sa atong paghatag ng mga binhi o mga liso sa atong mga mag-uuma. So as we give them seeds, pwede naman silang makapalit ng fertilizers para sa ilahang mga farmland, sa ilahang mga pasakan for additional rice production. So aside from that, we have other programs para sa atong mga MSMEs. Nag-set aside ta ng 200 million na surety fund para sa pagpautang sa atong mga MSMEs, pwede sila maka-avail sa mas os-os na interest rate for their
micro, small, and medium enterprises, mga work from home programs. So these are our latest projects. So send us the questions that you will, and along the way sa atong programa, tubago na ito ang inyong mga pangutana. Let me end by giving an assurance na nagpadayon ang atong programa sa pagtabang sa mga natanggong sa gawas na mga kaigsuunan na itong mga Bulanon. Right now, we have assisted more than 5,500 Bulanons na mga naipit ba sa gawas. And the amount of funds, ang kwarta na ito ng napadala nila, niabot na sa more than 11.5 million. So, muabot na ng 12 million pesos ang atong we set aside na pondo para nila. So basically, those are the latest information. If there are any breaking news, I will let you know. I will type it straight into the Facebook account of the provincial government. So thank you very much. And let us all pray for each other. Let us pray for Bohol. Salamat ninyong tanan.